Kini nga sugilanon gisusi kon gisubay og maayo gikan sa tinuod nga mga panghitabo alang sa pagmatuod sa tanan. Sanglit adunay uban sa mga panghitabo nga giusab aron lamang hingpit nga masabtan ang pagdayag niining sugilanon og sa mga hingtungdan. Sumala sa naandan na mo mga fulani. Ug tungod kay ako maoy kinamanghoran sa amo ang pamilya. Ako gyud maoy tigmata ug una sayo sa buntag aron himuon ang akong mga buhaton. Inigmata na ako, maghaling na ko didto sa amo ang bakahan aron dili ni sila langawon. Unya muli na kog balik sa balay aron motahod sa akong mga ginikanan. Unya magdala kog sudlanan ug gatas aron gatasan na ang mga baka. Ug pagawson na ako ang mga guya aron patutyon sa ilahang mga inahan. Pagkahuman, ipagtunghay na nako ning mga baka, sumala sa among naandan. Kinigyud mo ay buhaton sa tanang anak nga lalaki. Kay kung dili nimo ni buhaton, wala gyud kay pulos nga anak. Mautuwa ang akong panaad. Gikan sa gamay pa ko. Kayuhi lang, Gidayeg ha? na gyud na akong amahan. Kung unsa man gani buhaton sa ako ang tatay, ako pod siyang sundugon. Bisan og magampo uban pod ko niya. Tinuha nga ako nga malipay ang Dios ug ang akong amahan sa akong mga binuhatan. Kini nga paninguha ning lambo uban hangtod sa akong pagdako. Tay, bulahan ko kayo nga ikaw ang akong amahan. Gihatag nimo ka na ako ang tanan nga kinahanglan sa usa ka anak. Apan kung mahimo, naalang unta ko ibuot nga ihangyo. Kung musugot ka, Kanang imong hangyoon unsa man na? nangandoy ko nga mo eskwela og tarong nga eskwelahan. Gusto kong eskwela og Arabic aron nga makakatuon ko anang Quran. Hinahot unta nga musugot ka. Ug dili ka mo balibad. Naabay nagsulsol nimo ani? Wala tay. Maayo. Total nalipay ko nimo bahin ni anang butanga. Ako kang ibadala sa Bauchi aron mo eskwela kang Sheikh Ibrahim. Salamat tay. Hinaot nga si Allah ang mutudlo ug mutabang kanimo sa kalinaw. Amen tatay. Lakaw na og pangamdam na karon. Tagang salamat tay, Sige. mangandam na ko. Ubalik lang ko niya. Nipuyo ko og tulo ka tuig sa Bauchi. Ug didto nagtuon ko og Quran sa puloy-anan sa Sheikh. Dili lang ako nagtuon didto. Daghan mi. Among gitun-an ang mga paagi ug mga tulun-an sa kinabuhi bahin sa relihiyon nga Islam. Gikan didto, niadto ko Gombe. Didto ko midugang og tuon og Islam. Aron ko makakaton kung unsaon ang pagsabot ni anang Quran. Unya ni padayon kog tuon sa Mauduri sa duha lang ka tuig natun-an na nako ang Quran. Sa didto na ako sa Saria, makaibahon ako mobasa ug makasulat na ko og Arabic. Didto nasad ko ni Puyo og usa ka tuig aron magtuon pa og dugang sa mga tulun-an ni anang Quran ug Islam. Niadtong higayon nga 22 anyos nako. Naninguha ko nga makakita og paagi aron makaagto sa Saudi Arabia. Alang sa mas mauswag pang mga pagtulunan sa Islam. Maupod tong higayon nga ipapauli na ako sa ako ang tatay.
Gihunahuna ni tatay nga mas maayong dito na lang usa ko sa amua kay mangita pa. Nga Makati gayon aron makaeskwela ko ngadto sa Saudi Arabia. Ug iya pod kong giingnan nga mas maayo ko no nga magminyo na lang usa ko Basta na mo diri. sa dili pa ko makalakaw paingon May dito doktor. sa laing nasod. Mauto nga nipauli ko og hangtod sa wa na ko adto nakalarga og balik. Manirrahim, Malik Yawmiddin. Dito sa amo ang lugar, nahimo kong usa ka pari og manunudlo. Usa ka adlaw pag humana ko og panugway, nipauli dayon ko og didto na ngadji nami. Unya nangandam alang sa amo ang panihapon. Nisulti akong tatay nga nabalaka siya kay wa pa ko nagminyo. Apan alang kana ako mas labing maayo nga makaadto ko og Saudi. Aron makakaton pa og dugang og tiwason una ang akong pag-eskwela og Islam ay hako magminyo. Mag-unsa naman ang imo mga pangasaw unon? Unsa may among buhaton nila? Tay, nahibalo ko nga dili pa ko andam ni Ana. Maumang gani. Buot ni Ala nga magminyo ang lalaki, di ba? Tuod, nasayid ko ni Ana. Kung mao ka na, imo bang balibaran ang iyong pagbuot? Dili man sa ingon tay. Buot lang na ako nga masinati si Ala. O kanara maoy, gitunguha sa akong kasing-kasing. Kung ka na mao'y imong tinguha, di ka na ako basulo ni Ana. Apan, ang Saudi atuya sa layong dapit. Ug ang imong nanay, dili mo uyon. Kay basin bag di na kuno ka mo balik, Muhammad. Sige, ugma na lang ni nato istoryahon. Tabang! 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 Ha? Tabang! Adtong nakamatan ako, wa na gyud nakatulog og balik. Galingkod na lang ko hangtod nagbuntag. Ako untang suginlan akong tatay bahin ini, apan nabalaka man ko ani. Busawa na ako gidayon. Ug wa gyud pod ko ning gawas. Gapahuway na lang kus balay. Pagkagabi nangadji ming tanan, dayon nag-andam na og panihapon didto sa kananan. Unya naginistoryahan nay nami sama sa amo ang naandan. Humanadto, nag-iya-iya namig pangatulog. Wa magdugay, nakatulog ko, unya nagdamgo na sad ko og usap. Anak, unsay imong gibuhat dinhi? Wa ko nasayod. Ihatod ka na ako.
akong nana, ako kang gihigugma. Kadtong nagdamgo kog utro, wan ako mahadlok. Pagwasad ko gisingot, dili sama sa akong gidamgo ni adtong una. Apan ang akong gikahibulngan, kung kinsa tong tawo sa ako ang damgo. Kung nga nung iya kong gitabangan og nipulong kanako. Buot na akong isugilon sa akong amahan ang bahin ni ining akong nadamguhan. Busa nitindog ko og giadto si tatay og ako ning gisaysay kaniya. Og dalira kaayo ang iyang gitubag. Pag-ilis na diha, adto tag mananambal. Baba, naabay kula. Na, gadala ko. Oh. Ibutsyag ni, ibutsyag ni, ibutsyag ni. Kuhag isa. Baba, kining imuhang anak gidaot. Di ay ba? Sa sunod nga duha ka adlaw, ilan ni siyang patyong. Ako ini ang muayo. Kakitakaan dapat ni sa iyang ulo. Oh, Unya kon matulog na siya. sige. Kinipugpuga. Pinuhag yun. Dayon palinaan ni mo ani ang iyang kwarto. Kung buot sa Diyos, waton ni ini ang iyang damgo og dili na sila makasulod. Di na ni siya magdamgog utro. Di nagyod ni sila mamalik. Di na. Maayo. Sige, Kadara. mamana. Salamat ha. Sige, Ato na mi. pagamping mo. Sige ha. Tay, tatay, Unsa man. nagdamgo na Unsa sad may ko. imong gidamgo? Nga naglakaw ko sa may dakong lungag ug niabot ang mga daotang kalag. Tatay, ang usa ko na sa ilahan, taas kaayo og mga bangkil ug mga kuko. Og niingon siya nga, moambak ko sa lungag. Kay kundili kanon kog liyon. Moambak na unta ko sa dihang nito nga ang usa ka tawo nga puti kaayo. Usa ka tawo nga puti. Oo, siya po tong tawo nga nitabang na ako sa usa ka damgo. Unsa may iyang gihimo? Iya kong gipanguntahan kung gusto na ba na ako kuno nga mubalik. Ug ako po siyang gitubag nga gusto na ako makauli. Unya iyang gitumba ng lungag ug dihadayon, napilot ni. Iya kong gihatod ug ingon siya nga iya kong gihigugma. Dayon nilakaw. Unya, ang mga daotang kalag. Nanahaw sila pagkakita niya. Katulog nagbalik, humanay imong damgo. Apantay, mahadlok naman ko. Nganong mahadlok man ka nga damgura man na. Tay dili raman ni usa lang kadamgo. Gamita lang sa tong habak nga gikan sa mananambal. Kung magdamgo kapag otro, mangita taglaing mananambal sa Sokoto ug mas buntag. Sige na, katulog na dito. Anang sunod nga gabi, nagdamgo kog otro. Nagsigi paghihapon og padayon ang akong damgo sulod sa unom ka gabi nga sunod-sunod. Katong tawong nagsinina og puti nga gakinlaw-kinlaw. Maoy
anaa kanunay sa tanan na akong gipangdamgo. Siya maoy tigbarog ug tigluwas kanako gikan sa mga dautang kalag. Inighuman sa akong damgo, kanunay gud niyang isulti kanako ang mga pulong nga ako kang gihigugma, akong anak, gihigugma kanako. Dito lang na ako nadumduman nga kadto di ayang tao nga diha sa akong mga damgo mao di ay ang propetang si Isa. Siya ang gitawag sa mga Kristiyanos og Hesukristo. Human adto nagdamgo nako sa ikapito ang katapusan na akong damgo. Unsa ka nang imo gibasa, akong anak? Wa man ko kasabot ani. Mahimo ba nga tabangan ta ka? Sige, tabangi ko. Muhammad, kining libro ha gikan sa Dios. Aniya sa sulod niini ang pulong sa Dios. Ang mga binatbat niini mo ang tanang pulong sa Dios. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gipangbutlay ug gibug-atan sa inyong mga palasunon. Ug ako mong papahuwayon. Kuhaan ninyong akong yugo ug makakaton kanako. Kay mahupayon ako og mapaubsanon, ug dinhi kanako inyong matagbuan ang himaya sa inyong mga kalag. Natunggan na ba nimo ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi? Wala pagyud sukad. Ako ang dalan, ako ang kamatuuran, ug ako ang kinabuhi. Walay laing makaduol sa langit ng amahan, kundi dinhi kanako. Kinsa man ka? Nakaila ka kanako sa propetang si Isa. Ania ako aron ihatag ang kinabuhing walay katapusan. Kung imo kong dawaton na imong Ginoo ug manluluwas, mahimo kang anak sa Dios. Aduna ba'y mga anak ang Diyos? Ang mga anak sa Dios gihimugso gikan sa iyang balaan nga espiritu ug dili gikan sa lawas. Motuo ka ba sa Dios? Oo, mutuog yun ko kaniya. Tuo sabdi ni kanako kay dinhi niining kalibutan tagan ka og mga pagsulay apan. Paglipay. Akong pinalabaw ang kalibutan. Buot ka bang mudawat kanako? Oo, ako kang dawaton. Ni anang buntaga, nakahunahuna kog duaw sa usa ka Kristiyanos dito sa Pikas Baryo nga ginganlag Jonathan. Buot na akong ibahin kaniya ang akong mga kabalaka tungod kay maayuhon siyang tao. Og nakahibaw ko, ako siyang masaligan. Ako siyang gisultihan sa akong gibati. Gipaminaw ni Jonathan ang tanan na akong gipanulti kaniya. Gikan didto, iyang giadtuan ang usa ka pastor sa Bauchi o gidala sa ilang baryo og nagpabilin didto. Kada Domingo mudaw ni sa baryo nila aron magwali sa ilang simbahan. Tawgon ako si Muhammad ug dinhi na ta magkita. O sige.
Ani ana ako O pastor. Jonathan, maayo kay nakabalik ka na. Tuod di ay. Ani ana, uban na ako si Muhammad. Maayo pag-abot, Muhammad. Maayong adlaw, Pastor. Muhammad, Pastor, kumusta na? maayong sab. Kini si Jonathan, insulti ka na ako bahin sa imong mga damgo. Ikalipay kog dako kung ikaw mismo ang musigilo ni ini kanako. Tinuod ba yan na, Pastor? Gani, nalisang lang ko ni antong una na akong damgo. Dahil mga tao nga nagsininaw itom ug ilak kong gitulisok. Ug gipaantos ko nila dito sa akong damgo. Apan dito sa usa ka damgo, dihay tawong nakaputi ang niduol kanako. Ug iya kong giingnan nga siya si Isa. Ang dalan sa kamatuuran ug wanay lain kun uban pang dalan gawas lamang kaniya. Ug nangutana siya kung ako ba siyang dawaton. Akong gisugilon sa pastor ang tanan nga nahitabo dito sa akong mga damgo. ang higayon. Ug diha-diha dayon, iya kong giingnan nga dili na nako kinahanglan nga usikon pa ang higayon nga dawaton si Jesus nga akong Ginoo ug akong manunubos. Ug karon, andam ka na ba nga mudawat kaniya ug itugyan kaniya ang imong pagsalig? Kun mao, ako na'y mangunahan sa imong pag-ampo, Muhammad. Aron sa ingon, imo na makaplagan ang kalinaw. Isulti, Amen. ako si Muhammad, Ako si Muhammad, nga mudawat kang Jesus, nga mudawat kang Jesus, nga akong Ginoo ug nga akong manluluwas. Ginoo ug manluluwas. Sila ang nangunahan sa akong pag-ampo ug nangayo ug pasaylo sa tanan nakong mga sala. Amen. Amen. Gidawat na ako si Hesukristo ug siya ang gihimo na akong manluluwas ug akong Ginoo. Sa nibuka na ang akong mga mata, gipati na ako ang kalipay ug kalinaw nga wala pa na ako sukad na batian. Ug malipayong kami nga nahiupan. Kalit lang nga nahanaw ang akong mga kahadlok ug mga paghusa ug nagpabili ng kalipay ug kalinaw. Diha-diha dayon nabatian na ako ang Espiritu sa Dios nga nagbuyo nga mopauli ko ug isulti sa ako mga ginikanan ang nahitabo kanako. Mao kadto ang grasya sa Dios dinhi sa akong kinabuhi. Ako na kita magkaroon. Kristiyanos na ako anak. Ha? Ang Muslim kong anak ko sa kamaluibon. Di ay! Di ko makatugot! Pukawa ko ninyo! Allahu Akbar. Allah. Sami Allahu liman hamida. Rabbana. Allahu Akbar. Allah. Paglabay og usa ka semana, gipasuguan ko sa akong tatay aron subayon og unsay nahitabo na kanako. Iyang namatikdan nga tigbasa ko og Biblia ug dili nako tig-adtuan og moske. Wala pagyud ni sukat mahitabo din ni sa atong banay bisan pa kaniadto, Muhammad. Ug di na ni mahitabo pag-usab. Mamili ka sa duha kung unsay imong pilion. Ilimot na si Jesus, umupo hawak ka din ni ug di na mubalik. Ikaw ang akong umahantay. Gimahal ka nako. Ug dako ang akong pagtahod kanimo. Labaw nga dili ko kahimo nga masakitan ka o mahiibos ka kanako. Apantay ipadayon nako kung unsa man ang akong nasayran nga amoy matuod. Ipadayon na ako ang akong pagkakristyanos. Hangtod ana si Jesus nga muuban ug mutudlo ka nako kung asa ko paingon. Nakita sa akong amahan nga porsigido ko sa akong tumong. Mao nga giingnan niya ang tanan na akong paryentes nga usa na ko kasi nalikway. Gawas diha! Hangtod sa nilabay na ang mga bulan. Sige, imnali. Tay buot pagyud nimo nga paimnon ko og hilo. Basta imnan na. Tay mahimo ba akong mohangyo kanimo? Unsa man? Tugti ko nga magampo. Dili.
Apan ton bot jud nimo. Sige, pangadjet na. Basta imna na. O Ginoong Hesus, akong imnon kining hilo alang kanimo. Ug itugyan ako ang akong kinabuhi diha kanimo. Oh, higna na dito. Nagsabot-sabot ang akong tatayong akong mga paryentes. Nag-uyon sila. Nga kung mamatay na gani ko, Bantayin ila siya, kong ilabay kayo. dito sa suba. Naghuwat silang tanan nga mamatay ko apan ning sulod ko og natulog na lang. Wa ko'y laing gibati. Wa magdugay, nakamata ko. Pagmata na ako, bugat kaayo akong pamati. Nga nalipong ko maong nigawas ko og didto ko ni suka. Human adto ning balik og higda og nahinanok nagkatulog nga way nahitabo. Pagkaugmaan ng buntag sayo, nasugat na ako akong tatay og nangayog katahuran og naguol siyag maayo kay wa ko mamatay. Maong niadto siya sa hukmanan og Islam og nisumbong. Iyang gisulsulan ang mga huwes nga ipasikop kadtong mga Kristiyanos nga ning dani kanako nga magpabalhin. Apan ang pahamtang sa huwes nga patyon kog pusil. Kahibaw na mong tanan sa atong mga gipangsaputan. Bahin sa akong anak. Pag uli adto sa akong tatay, gitapok niya ang tanan nga paryentes og gipasidan-an nga kinahanglang mahanaw nako pagkabuntag og gipasiguro niya nga matuman ang ilang tumong. Atangin ninyo siya ni Anang Lasanga ug siguruha nga di na ni siya makagawas. Nakadungog mo, tiwasan na ni siya. Buhaton na mo na. Pahawa dinhi kay wa na kay labot ka na mo. Ug timan ini, di na ka makabalik pa dinhi. Bisan ka lusa. Lakaw na! Layas! Ang pinang imong kasunis ug sapatos! Layas na! Mauto nga, natumba ko sa yuta og nag-aginod ko didto, unya nangirig na ko tungod sa kasakit gikan sa panangan ni Igo kanako. Mura ko gidugmok sa kasakit ug hapit na ko mawad-ag ginhawa. Humanad to, naningkamot ko nga tangtangon ng pana sa akong dapi-dapi. Kay aduna ni Hilo. Kung dili na ako kuhaon, mamatay gyud ko dayon. Mao nga gipugos gyud ni na ako hulbot bisag sakit. Adtong nahulbot na ni, nisidlit ug maayo ang dugo gikan sa samad. Di na nako maampat. Hangtod sa gipadalhan kog tabang sa Dios, usa ka magkakahoy nga taga didto sa ilang Jonathan. Nangahoy di ay siya didto dool sa amua. Nakit-an ko niya og kadtong mga ningpana sa ako. Busa iya kong giduulan. Nakaila siya na ako labi na sa ako sugilanon. Kahibalo siya sa tanan nga akong naagian gikan sa akong mga gisulti nga damgo hangtod sa bikil na ako sa akong pamilya. Ug iya kong gibitbit paingon didto sa dakong dalan sa may daplin.
Og didto, naghuwat lang mi nga unta na ay sakyanan nga mulabay. Para! Para! Tabang! Wala abtig dugay, dihay nilabay. Kini ang ikaduhang hinabang sa ako nga gikan sa Dios. Gidala ko sa usa ka kinamahalang ospital og didto gioperahan dayon ko sa mga doktor. Nahibal-an sa ubang mga Kristiyanos nga taga didto sa ilang Jonathan ang nahitabo kanako. Busa nag-uyon sila nga magtinabangay alang sa gastuhon og baleron sa ospital og gipadayon ang akong pagkaayo. Pag humanad to, dito ko nakapuyo sa baryo nila Jonathan og usa og tunga ka tuig. Mao tong higayuna nga nasayran sa akong amahan kun asa ko. Iyan ning gisumbong dito sa Sharia ang hukmanan ug Islam. Napriso kog unom ka bulan. Apan nakagawa sa rasab ko gumika sa akong amahan ug gihatod ko sa mga pulis didto pauli sa amo. Lingkod. Niadtong pag-uli na ako, gitigom sa akong tatay ang tanan namo mga priyentes o gipang-ingnan nga alimahang kog maayo aron malimtan kuno nako ang akong pagka-Kristiyanos. Og dili lang kadto ang akong makuhang gasa kung padayunon ako nako biya si Kristo. Nisaad siya nako nga hatagang konyag usa ka gatos nga baka og bayran tanan ang dote sa tulo ka pangasawunon. Paglabay og 7 ka bulan, nibalik og panugway sa amo ang mga baka. Abi sa akong mga parientes ug nibalik na ko sa akong naandang batasan. Apan dinhi sa akong kasing-kasing, nasayod ko nga ang akong pagsalig, naghinay-hinay nagkawala. Ug namatigdan nako nga ang akong tatay nihimog paagi aron ko mahibulag sa akong Dios ug dinhi na ako naamguhan nga wala di ay koy lig-on nga baruganan. Sulod. Mahimbuntag ka ni mo, tay. Maayong buntag. Lingkod dito. Buot kong makigsulti nimo bahin sa babae nga imong pangasaw-unon. Gihikay na nako ang tanan bahin ni ini. Tatay, nagpasalamat kog dako sa tanan nimong gihimo kanako. Apan usa lamang kabutang ang buot na akong hangyoon kanimo, tay. Unsa man ka na anak, sultihi ko. Ang tinuod usa kini ka, matang sa kinabuhi nga anaa lamang kang Hesus makaplagan. Unsa man di ay anak kaniya nga wala din ni sa ako ah. Sige, sultihi ko. Tatay, matagaan ba ko nimo og kinabuhing walay katapusan? Dili. Di ko kahatag ni Ana. Tay, kung dili ka makahimo og hatag nako ni ining butanga, dili sab ko makahimo og biya kang Hesus. Pagbiyan na ako sa amua, ning adto ko sa lungsod, ug didto ni piyo ko og 2 ka tuig. Ni anang higayuna, wala na ko nakigsayod kang bisan kinsa sa akong pamilya. Hangtod sa nakadawat ko og sulat, gikan sa amua. Buot ko na ko makita sa akong tatay, ug anaan ni siya sa ospital tungod kay nagdaot. Tay, Anak, nganong imo man kong gipatawag? buot lang ko mangayog pasaylo nimo.
Mangayo kag pasaylo ka nako. Daghan kog nahimong dautan kanimo anak, apan napag-ilob ka. Ug wa ka misukol. Dugay ka na akong napasaylo bahin ni anang butanga tay. Apan wa pa man ko sukat makapangayo og pasaylo kanimo. Tungod mo kini ang gitudlo ka nako sa Biblia, ang muhatag og pasaylo. Bulahan ka kay nailan nimo kanang imong Diyos anak. Mahimusad nimo siyang Diyos, kung buton nimo. Diyos nako. Di ko kasabot. Unsa may dili nimo masabtantay. Angay pabang dawaton sa Diyos ang usa ka. Dautan nga sama ka nako. Tungod kay siya mao ang Diyos og gugma. Usa lamang kabutang ang iyang kinahanglan. Iya ba nang pabayran? Dili tay. Usa ni kagasa. Unsa man ang klase nga gasa? Kini mao ang gasa. Pinaagi kang Hesukristo. Dawata siya og mahimo ni siyang imong manluluwas. Tagaan ka niya og kinabuhing walay katapusan. Andam ka na ba nga dawaton siya? Mudawat ko ni Ana nga gasa. Mas maayo pa tay kung mag-amputa. Sige. Sunduga akong isulti. O Ginoong Hesukristo, O Ginoong Hesukristo, aniya ako kanimo aron mangayog pasaylo sa akong mga sala. aniya ako kanimo aron mangayog pasaylo sa akong mga sala. Ug ikaw ang himuon nako nga akong Dios ug manluluwas. Ug ikaw ang himuon nako nga akong Diyos ug akong manluluwas. Amen. Amen. Ako kang iampo karon nga mobalik ang imong pagkabaskog. Di na kinahanglan mag-ampo ka kay wa na nay paglaom nga maulian ko. Ngano mang dili tatay, ang Dios ra maoy makapaayo ka nato. Di na ako buot nga maulian pa anak. Karon, andam na ako nga mulakaw aron. Makikita kang Jesus. Tulo ka oras humanamog pagpangadyo. Mipanaw ang akong amahan. Hupay kaayo ang iyang kamatayon ug puno siya sa kalipay. Tungod kay nahibaw siya kung asa siya paingon. Nahibaw siya nga mahiuban siya didto kang Hesus. Nahimo namo nga maguliay og buot alang sa tanan namong mga kasakit kaniadto ug napanas ang tanang mga kasakit gumikan sa Dios. Ikaw akong higala. Buon mo ba nga mapasaylo ang tanan nimong mga sala? Paminaw ka nako. Ang Diyos maoy Diyos sa kaayuhan o paglaom. Ang Diyos nga masaligan ug Diyos sa kamatuuran ug matarong. Ang Diyos maoy dalan ug siya ang kamatuuran ug pinaagi kaniya maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan. Andama ang imong kaugalingon nga mudawat kaniya. Himua siya nga imong Diyos ug manluluwas. Andam ka na ba higala karong higayuna nga maghinulsul og dawaton siya nga imong Ginoo ug manunubos? Andam siya og iya kang gihuwat, busa.
Tahuga na siya ron dayon. Iya kang halaran sa tanan nga kinahanglan nimo ug himuong kanyang usa ka malampuson sa kinabuhi. Kinaiya na sa mga ginikanan nga ampingan ug amumahan ang ilahang mga anak. Wala kini kalainan sa amahan ni Muhammad hangtod nga ning tipas si Muhammad sa utlanan. Sa pananaw sa iyang amahan kamatayon ang angay kaniya. Gihatagan siya ug usa ka higayon nga mobakwi apan sa matarong niyang tanlag nga dili siya kahimo. Tungod kay nahibalo siya nga ang iyang kaagi labaw pa sa usa ka damgo. Unsa may kalainan sa hulagway nga atong makita kung ikumpara nato ang relasyon sa duha ka amahan ngadto sa ilang mga anak. Kini si Muhammad ug ang iyang amahan, si Jesus ug ang Dios. Ang amahan ni Muhammad nagpahamtang og kamatayon alang kang Muhammad tungod sa iyang mga sala nga nibiya sa iyang kabanay. Ang Diyos nga amahan nagpahamtang og kamatayan sa iyang bugtong anak nga si Jesus alang sa mga sala sa katawhan dinhi sa kalibutan. Tingali mangutana ka, nahiibos ba kaha si Jesus sa langit nung amahan? Dili tanan. Sa Ebanghelyo Mateo Kapitulo 3, nipulong ang Diyos bahin kang Jesus. Kini mao ang akong pinalanggang anak, kundiin iya kong gilipay. Pinaagi sa iyang kalibutan ong katungdanan, walay gibuhat si Jesus nga makapahiubos sa iyang amahan, nga atong Diyos. Nganong kiniman ang gibuhat sa langit nung amahan, nga mamatay ang iyang anak sama ug usa ka kriminal diha sa krus, gibiay-biay ug gipakauwawan. Nganong ang usa ka makagagahom nga amahan, ang mao mismo'y nagpahamtang ug kamatayon sa usa ka matarong nga anak nga nagpahalipay kaniya, ang hinungdan na makita sa misyon ni ining Mesiyas. Tanawara, si Jesus wala mianhi sa kalibutan alang lamang sa iyang kabubuton, kundili tungod sa pagbuot sa iyang amahan. Og pagbuot sa iyang amahan nga mamatay ang iyang anak alang sa tanang mga sala dinhi sa kalibutan. Sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 3, binatbat sa 16, ang pulong sa Diyos ni ingon kanato, ang paghigugma sa Diyos ni ining kalibutan dili masukod. Tungod kay iyang gihatag ang bugtong niya nga anak, aron dili mawala ang tanan nga mituo ug misalig kaniya nga maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Sa unang gisulat ni Juan Kapitulo 4, verso 10, ato kining mabasa. Ingon ni ini ang paghigugma, dili kita maoy na higugma sa Diyos kundili kita ang una niyang gihigugma. Ug iyang gisugo ang iyang anak nga maoy baylo kun bayad sa atong mga sala. Gihimo sa Dios ang tanan aron makaadto ta sa langit higala. Dili lamang natungod kay aduna tay maayong binuhatan o uban pang binuhatan sa pagpakabayani. Dili kinahanglan nga muagi tag mga damgo nga sama sa atong mga nakita tungod kay kini lamang maoy paagi sa Dios aron iya tang makabot ug muuban kaniya ngadto sa atong kaluwasan. Ang usa ka siguradong paagi aron makaadto sa langit, mao ang pagtuo o pagsalig kang Hesukristo. Og niingon siya mahitungod sa iyang kaugalingon, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay laing makaduol sa langit nung amahan kundili dinhi kanako. Buot ba nimo nga malipay ang Dios kanimo? Buot mo bang moadto sa langit uban kaniya? Kun kini maoy imong gihandom, mausab kini ang gihandom sa Dios alang kanimo. Magampo ta karon aron atong madawat ang pagpasaylo sa atong mga sala ug ang gasa nga kinabuhing walay katapusan. O Dios nga balaan sa tanan, ako nga makasasala, luwasa ang akong kaugalingon, nangamuyo ako Ginoong Hesus, nga mosulod ka dinhi kanako ug pasayloa ako sa akong mga sala. Amen. Kung nag-ampo ka nga bug-os sa imong kasing-kasing, ang tanan nimo mga sala gipasaylo na sa Dios. Karon magmalipayon tang tanan dinhi uban sa Dios.